kamatuoran o gatong hinumduman nga sa matag gutlo sa matag panahon kinanglan atong daygon ng Dios, no? O nanasad tay tubagon nga pangutana o nanasad tay tubagon nga pangutana para nga ato ning masulbad mga kaigsuonan, no? Kay kini nga mga pangutana igsuon ato ning tagaag pagtagat o kay daghan man gud nga mga pangutana nga mogawas mga kaigsuonan, no? Daghang mga pangutana nga moabot sa tao. Kunya moabot po na diri sa amo nga tulumanon. Diri sa pangutana pastor, pagutingkay sa kamatuoran ug sa uban pa nga mga programa sa Seventh-day Adventist mga kaigsuonan. Pangutana nga naa may New Testament. Yan man nga ang Seventh-day Adventist mogamit pa man og Old Testament. Number 1 igsuon ipahayag ni Apostol Pablo sa 2 Timoteo 3:16. Sige ingon. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. 17. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, may sanangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Unsa day mga kapaglaom? Nga ang tibuok kasulatan old and new. Tibuok kasulatan gituga para asa pagtulid, pagbadlong, pagmatuto. Ang purpose aron mahingpit diya sa Ginoo, no? Aron mahingpit diya sa Ginoo. Unsa may kapuslanan nganong gisulat man na? Naay kapuslanan igsoon. Roma 15:4 atong basahon. Aron matubag yun nato no tarong ang pangutana igsoon. Sige ingon dire 15:4. Yadre. Kay bisan unsay gisulat kani adto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato karon. Kanato aron nga pinaagi sa pailog, pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kitag paglaom. Unsa day mga kaigsunan? Nga ang kaniadto gisulat aron sa panahon ni Ginoong Hesukristo mubasa ta kay ang basahon sa mga apostoles o basahon panahon ni Ginoong Hesukristo ang Old Testament. Ang sa ato karon Old and New Testament. Dili pwede isalikway ang Old Testament tungod kay naa dinha ang pasiuna nganong dunay New Testament. Diya mangguna nagikan igsuon sa gitawag og unang pakigsaad og ikaduhang pakigsaad. Kung imong basahon ang Hebrehanon 7:19, ang unang pakigsaad mong dugo sa karnero mo ng Old Testament. Ang bag-ong pakigsaad mo ng New Testament, dugo ni Jesucristo sumala sa unang Korinto, di ba? 11:25-26. Ang bag-ong pakigsaad diha sa dugo ni Jesucristo. Sa ato pa, dili pwede nga waduon nato ang old kay naa na ang new. Sa atong panahon karon igsuon, old and new kay gituga kini ang tibuok nga kasulatan. Ang pangutanan nimo nganong naggamit pa man ta, nganong nagbasa pa man ta sa Old Testament nga na may new, gibasa na to ang Old Testament, matud pa aron makabaton kitag pailog og kalipay. Naa diha sa tibuok kasulatan mga kaigsunan. Salamat kayo. Hinaut ko nga natubag ang pangutana igsuon nga nganong nga nagtuman ta sa old ug ang new. No, ang uban new naman pero gituman nato na tungod kay nay purpose aron may baluan nato ug unsa gayud ang history ug gugmas Ginoo gikan pa sa sinugdanan hangtod karon. Thank you very much. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan mga kaigsunan. Bye-bye.